Hi guys! May gabi sa tanan unexpected gift nga naabot karon guys nga gidulong gidiri sa kuha guys. Wala ko nagdahom nga may moabot pa nga gift nga karong gabi una sa akuha guys. Mauni siya naglibo gani ko kung unsay unod ani kay wala pa gid siya nako na open kay surprise pa gid siya kaayo. Atuan na nang i-open guys kung unsa ang unod. Wow! Ka-nice guys! Salamat kayo sa akong hinablos guys nga gipadalaan day ko niya no og nice kaayo nga gift sa karong gabi una guys. Mao na siya guys. Oh, thank you so much B sa gihatag niyo nga gift sa kuha. Ikaduha na ni nga year nga gi-surprise ko nimo B. So much appreciated gid kaayo B sa gift nga mong gihatag. Thank you, babe. Happy Valentine's Day. We love you. Sa ako ang inablo.